Okay, nakuha na nako ang 2,000 ni Boy Pinya. Gihatag niya sa ako ang birthday. Ipapalit niya og litsong manok ug mga adlaw. Okay. Bye Boyax, salamat kayo hinaot nga dublihon pa ning grasya ha diha nimo. Ay mong pagsalig na ako sa kong channel, sa imong pagtabang, salamat ninyo uban sa mga anak na si Ronald Linchang o nakotiusa. Sige lang ako mo shout out niyo tanan. Salamat hinaot nagaan mo pag-as sa kinabuhi sa Ginoo o kapiskay kadasig sa inyong panglawas. Salamat. Boyax, ako sa Boyax, palit kong litsong manok. Imuhang papalit ako sa kong birthday. Boy Pinya. Salamat kay sa imong sponsor nako sa kuang birthday. Dara, tago ng litson. Amo ni Kwas buntag sayo nya hapon pod sa kuang grupo pod sa Tres Buhakak nya kuang pakanon og litson. Ini sa ako mga igsuon. Pakanon ako sa litson. YouTube Chris Buhakak. Ada kedua. Kini dia yung tigtuhog sa manok o tindiro sa lechong manok guys. Importer guys siya sa Janua Mix TV. Chris Buhakak. Nanaw niya siya. Tingnan mo lang. Ha? Wala niya tindiro sa Senior Pedro, si Uking. Punya lang pong hapon ang kuhan. Higo po paluto-luto na. Pulaan pa na mo ni. Okay, salamat. Okay guys, di kami karon sa daplin sa dagat. Uban ni titing singkahoy akong mga igsoon. Dapa. Igsoon. Bana sa kong manghod, si Dudong Mark. Yeah. Naligo mig dagat. Naligo mig dagat guys. Uban sa kong papa kay gihilantan. Hasta akong manghod babae gihilantan sad. Guys, sister. Ligo mig dagat guys. Tara. Idol Emilito og ni Boy Pinya na litsong manok. Dira litsong manok akong gibanding og buntag sayo ako ang papa kay ilantan akong pamilya. Bag-om mi nang harana naligo mi sa uwan. Kamu ko yung dumro, dumar dumro. Kamu lang na kay basa na kay kung gabihan ko dinilis tubig. Way agas eh. Butin pala, butin niya. Butin eh. Katag lang akong mga pamilya guys. Tara. Kung igsuon. Ang akong misis og ang akong duha ka anak di lang maligog dagat kay pati mga talawanag parat. Tara akong mama guys. Nagkuhan siyang apo. Na meron buntag sayo naligo mig dagat. Nay nami nindot kayo kinaibawon nga lechon. Asa imit mo kuya? Lechon manok. Tara dayo. Imo mo kung kabiyahan ko nalabay sa helmet mo. Nalabay sa kana mao na akong helmet. Kana nakabawas ko ana. Ara guys. Wala na sa doktor pa. Lipay kay karong birthday ha sa kuang gikan ko ng hatag nya. Nang hatag sa gi-sponsor ni Idol Emilito Amores. Kanya shout out dai ko sa atong sponsor ron pod sa ato ang litsong manok. Boy Pinya. Idol Emilito Amores. Magtagay meron sa imuhang gipaabot ako. Salamat yo kayo ninyo. Uban sa akong pamilya karon, akong pamilya may akong ibanding-banding karon. Ang ako ang mga grupo sa Tres Buhakak hapon pa man to sila. Hapon pa to sila kay kanaang kuan pa to sila. 6-7-6-3-4. Tighuman pa tog out ito repeat at episode. Ay, saan mo napakalitan kan? Ay. Unsa rasan matay dong? Unsa man siya na atake? Anak ko dai. Taso ka. Subok kayong palandungon guys kay birthday ron ako niya ang ugangan sa ako ang maguwang namatay man. Karon pagid nabugto itaw. Nangatay tagbukas pero dukot atong gikaon. Sige lang. Mana siya mga guys, ang pagmahal sa Matagusa, bisin kami na ganyan na nakatumay o karte na mong kortahan na pero gituman ang mga tanan tungkol sa
para Ako ban? malingaw mi. Ako ban, mao ang Malingaw mi, pakita kamo vlog. din malingaw. Ako. Sa malilan. Dili mo na. Pero dukot ang among ipakita. Nagyapon. Kasing-kasing ni mo yung pagmahal para ninyo. Bisit tinudong ni nani mi. Among gibuak ang tanan. Labi ni God sa mga naghatag o kinabuhi. Kamo mga nananaw para na mo. Ngay alimok ko yung totong tugsok sa mong main. Diyan mo, mix TV ito yung bakak. Ito maulo Labi ni ko God da. mi. Pagkita ang Sponsor tao. karon, Emilito Mores. Ako ang kita, dili ta pagkita og vlog. No, Monday, 13 kaway. Tinood na siya. Mao gani ni tawag og vlog. Ay magpakita lang katawan. Oh, nya, mga guys. Sa unang ni sa birthday ni Alim, koy. Ngan ana na mo siya kapinangga. Dukot ang ikaon, munggos. Dukot pero ang sudan, munggos. Ang gitson amo pa gitaguan din mo. Welcome to my vlog. And pasensya na kay guys, kay kuwang among grupo ron si Totong Togsok. Ganiha pambugutong buntag po dire sa balay. Ni ulig kadiyot kay mudimhol kuno siya. Mudimhol mo-upload ay siya ang YouTube channel. Karon si Tatay Pisot ra kong bisita dire o ang akong ako ang among cameraman, pinaka the best na mong director. Director o pa Janwa Mix TV. Niya mi karon guys, nagtapok sa ako ang gamayng studio, gamayng payag kaya mao lagi adlaw na kong natawhan. Pero pasensya na kay guys, gamay rag handa kaya Ikisa ingon nga, i-atlaw. sponsor ni siya ni Buyak Spinya. Shout out ko ni Buyak Spinya uban sa iyang mga anak si Rachel. Sino to? Rachel Aspasio. Ito diri. Maricel Aparicio o Ronalyn Chang. Maricel Aparicio o Ronalyn Chang. Anak ni Buyak Spinya. Pwede mag-public service, pre. Sige pre. So, pwede mag-public service. So, kinsa taon tong nakakita sa mong kumpare nga si Totong Tugsok. Pari anang taon siya kaya sudan hapit na ako nahulog. Kasi nga nung mapasto to. Naghanang litsuna gipalit ni Buyak Spinya pre. Ano nga, pre? Ano guys? Ang sinugban ni Pariali, puno ni kanina. Amo lagi taga-taga istorya. Ito nga sa uli na taon. Ang litsong manok pre wala na pa. Napataon, pre. Wala nakabuk ipapalit ni Buyak Spinya. Bitaw guys niya. Ako magipakilaw ganiha o gipa ako ko sa kong pamilya to sa dagat. Makita gyud yung manok. Dili kuano mo pre among gipalit kong litson pud ganiha dito sa bye-bye. Palit mi litson manok. Sa akong manghon gitigaan ko cake pre, tamisa sa cake day pre. Mira. Karon pa sukat-sukat sa kong kinabuhi murag birthday ko murag karon pa ko nagka-cake gang. Gitigaan ko gamay nga cake ni Inday ana nya ang gitpasla kay mga sili o kanang carrots. Puting na ko sa carrots, abi na kong tinuod. Pero lipay kay pong ko kayo kay kanaang kuan naman. Wa mo ko damang ato pero enjoy ko dito sa dagat bisag namatay ang iyang ugangan sa ko ang usa ka maguwang. Sabi guys, mag-live mi karon titiod guys. Atangin nyo guys ha, mag-live. Si Totong Tugsok na nakakuwang na mo. Mao ni siya ang ako ang grupo sa Janwa Mix TV. Si Tatay Pisot vaccinated ni siya pero kaloys Ginoo kondisyon kay yung lawas parte na undag na preso. Kondisyon kay kung kumpare probuyag. Kondisyon guys si pare probuyag lang. Kami ani magpabaksin merong ugma magpabaksin ugma. Patuslok ugma. Kan ano tapon ng horot mo ba? Ate si Tugsok wa man pre. Limo ko in the house. Okay, daghang salamat sa Alimokoy Tris Buhakak. Karon, daghang salamat. Karon kumusulti nyo guys. Daghang salamat sa iyong pag-greet nako og happy birthday. Karon gabi una mga alas 9:45, 9:45 Trambol. Kanang naari akong grupo sa Tris Buhakak si Tatay Pisot, Totong Togsok, paring Janwa ang amo ang main channel Janwa Mix TV.
ang akong brother nga si Titing Singkahoy. Oh, nami karon guys kaya sponsor ni Idol Emilito Amores og ni Buyax Pinya ang akong birthday karon. Oh, birthday nako karon. Daghang salamat ninyo Buyax og ni Idol Emilito Amores. Ako ang ways karon nga daghang salamat nga karang bisan og ang amo magug nadili ang among sweldo sa YouTube. Okay ra. Okay ra. Ang importante diha nga naa man gyud po niya na ni sponsor. Oh, daghang salamat kay nagtagay lang gyapon may Titing Kahoy na lipay kay kog dako sa inyo ang mga iko na tingbol na ko ninyo pasalamat sa tanan mga nag-greetings. Daghang kayong salamat. Giusa na ko ni siya pag kana ang tubag ang inyong mga greetings aron makausa ra gibidyo lang nako. Oh, daghang salamat og padayon lang yapon tang maglingaw diha ninyo. Oh, padayon ming maglingaw kaninyo sa tres sa Buhaka kinaot nga ang among grupo solido nga maglingaw ninyo kanunay. Oh, isalig na to yan po sa Ginoo ang pandemic di ni makapatarog nato. Ang importante makapakatawa mi ninyo pirme bisag na ata sa kawad ug kaapike. Okay.